Nagmalampuson ang opisyal na pagsugod sa 22nd Musikahan Festival ning Dakbayan sa Tagum. Kini usa ka dako nga kalihukan nga ginaselebrar matag tuig aron ipakita ang kabilin sa musika sa syudad ug sa tibuok nasod. Saksihan nato nga naagyud naa sa kinintos ka mga performers gyud ang naa nihatag og lingaw ug mga nindot nga musika sa ato mga katawhan. Nitan-aw sa ato ang anhi sa City Hall complex nga na sa ato ang Musikahan Hill ug naapod sa ato ang Facebook Live via City Government of Tagum. Sa maong festival, dili lang mga Tagumenyos ang gilaumang mosalmot, apan ana usab ang mga artist gikan sa Luzon, Visayas ug Mindanao ug aduna usab international artist nga magpasundayag sa musika ug nagkalaylaing kultura. Dugang pa nga sa mga maabot nga adlaw hangtod sa pitsa 23 ning bulana, aduna pa usab angay atangan ang mga katawhan. Dili lang Luzon, Visayas, Mindanao nga participants atong ginatangan, but even ang ato po mga international na mga participants. Og kini pod sir, naapod tay Mindanao Earth Music Camp kadto sa Botanical. Kini usa jud siya kanindot kaayo nga programa, ug i-feature pod nato ang some of the best Mindanaoan artists no nga kanang ato ag yung masaksihan po ng ilang performance samtang nagatapok ta dito sa ato ang Botanical. So ang mahitabo ana sir sama atong last year dito ta sa E-Park nga kanang nindot yung mga musika atong gi-offer karon dito na punta sa ato ang Botanical Garden. Aduna sa pag-awhag karon ang lokal na pangamanan sa Tagum alang adto sa tanan nga makahigayon og paminaw og maapil sa Musikahan Festival. So ato ang ginaawhag ang ato ang mga katawhan, Tagumenyos man or dili, kung labaw na to mga nasa mga silingan nga lungsod, kung aduna kami panahon og gigayon, bisita ka mo diri sa Tagum. Sugod kagahapon hangtod kanong February 23, mahimong puno sa musika ang tibuok syudad sa Tagum alang sa atong pagsaulog sa Musikahan sa Tagum Festival 2025. Nailhan ang Dakbayan sa Tagum, isip Music Capital of the South. Hinungdan nga mahinungdanon gayon nga isilibrar sa mga Tagumenyos ang Musikahan Festival. In the heart of changing lives, kini si Brigada Kyle Alia, Brigada News.